Mona! Ayan, wari. Asing may raya, pare. Karino, Taiwan, nang yahan. Oh, kano ko na siya? Uy, sa kaya din, no? Ha? Ano la, ize? Ay, nga sili, kuha mo to eh. Ay, mas. Ha? Ay, nga sili, ang tiwa eh. Dino! Dino! Nanggi ka no, yaw mo nga na buram, tapiro si. Ay, kayo no. Manipurda tsara ka masak thorak pa at sinupid. It's my friend, nigga, have to look at it. No, not hold. Eh, siya na pag. Mana ni ay no Henry je. Pizza da na. Mama na ipa. Mai kem let ke. No ka. Mapago masaka na na maliw. Jam mo isang mo. Yung the red color ko ito na. Mana yellow. Yeah, now red. It's very nice doing. She ne nupi na ka khet pa nati. Masih je nupi na ka khet pa nati ko se na mai ching ri kayo. Ang mam thok pa dung ngaw. Ay sono nati. Missing juice specialist. Sidi yum da suba nga tani na very healthy hoy doy ne kam khal. Tawa kido imi kam khalun. Makan to kini yumbo panda di chati mata to ka de. May yung nandi. May sabihan mo. Sika chingko bigyan nga. Oh, sorry.